Ining mga orasa atong sayran ang sitwasyon sa Queen City Memorial Garden pinagi sa live phone patch report ni Alan Domingo. Lan? May ako karon diri madukan sa Queen City Memorial Garden ni mga orasa padayon ang pagpangabot-abot sa tumagkaigsunan kamuduaw sa ilahang mga mahal kinabuhi kay pahiluna dinhi sa nasong samang unya may ato pong namatikdan nga kuan lang no smooth ang flow sa mga taong musulod dinhi musulod gawas dinhi sa nasong samang hugot na seguridad gipatuman sa atong otoridad diri sa Mayganghaan unya sa gawas lang ang bahin diri sa kalsada huot ang dagan sa mga sakyanan na gumikan sab kay diri raman pod mo hunong ug mo pick up ang mga sakyanan sa mga tao mosulod o gawas diri sa asong sama. So overall may ang friends atong kapulisan Cebu City Police Office lakip na sa Police Regional Office 7 sa kanidukan diri sa Central Visayas hapsay o palinawon ang ilahang pagmonitor sa kahimtang sa adlaw sa mga Santos kanining adlaw. May balik sa imo diha sa studio. Daghang salamat, Alan Domingo.